Magsunod na napunta sa ako ang Panglonanon channel. Okay, diyan napunta sa ako ang Bloternet mga kaigsunan. Mo ni atong kaabag sa atong adlaw-adlawng panginahanglan sa atong pamati, no. Tuo ta ni kay herbal medicine. Okay, mao ni dinhi ako ning tinanom gikan pa sa Corelia, Bohol. Okay, ako gininggi haguan og bit-bit ang liso niya ug tanom diri kaluoy sa Dios nabuhi na gyud mga kaigsunan adto pa ning bulan sa December. Ug karon namulak na siya. Makagamit na ko. Salamat sa Ginoo nga iyang gipaturok ang akong tanom o gisidling diring dapitan mga kaigsunan. Okay na now, naka-harvest na ko mga kaigsunan. Ready na lagi ako ning hugasan pawala sa mga bakterya o naaman galing kanaban sa gawas o kanang mga abog-abog mga kaigsunan. Okay, mo na ni ang ako ang uban sa ako ang maintenance mga kaigsunan. Bloternet kay pani aprobado ni sa ubang nasod nga sa isya, ubang nasod sa isya. Mao ni ilang gamit sa mga gipamati sa ilang kalawasan. Di lang ko magkatagsa-tagsan yung istorya kay di man ta matay research ani, pero minaw lang ta sa mga expert, sa mga herbalist expert mga kaigsunan nga usag yun sa mga listahan sa tambal sa mga sakit-sakit sa kalawasan. Okay, niata ato ning butang ininit, no, kini simple ra ang proseso ani, ininit lang. Niya ininit o kani siya mulubad og mahimong violet ang color sa yang tubig umoy atong imnon aron ganahan ta pamaha painit. Ato ipares og pani magigsunan og butangan to og gatas gamay tunga lang sa sachet ay aron dili po tamis, pero ang sachet atong gamiton og gatas kanang birch tree kay wag na siya gamay ra nagsugar, wag yun halos tested na siya. Okay, anita kung naipan nga tabang kaon na tag tunga isang ingkit ug ang uban atong ihatag skanding, no. Okay na, nakita nyo mao ni ang turn nati gibutangan og tubig init, mulubad na siya og naipan nga tabang ato ning ipares, no, pero dili na to hudto ng paan kay daghan. Ato lang isalin sa atong mga kahayupan ng uban. Okay niya, tanawa ko ninyo mao ni akong gibuhat sa kada naay bulak. Di po ko karadlaw kay limang tanan adlaw mamulak kay tungod kay bag-o pa man akong tanom nga Bloternet o Bloternati. Kada naay buwak maghimo ta ni. Okay, magigsunan, daghang salamat sa inyong pagsunod ni akong vlog. Bisag sa adlaw-adlaw lang na akong lihok-lihok diri ako nang i-vlog, limang artista wala na basta kay katurang mga kaila ang atong ipangita nga mutan-aw aning atong vlog mga kaigsunan. O katong mga kaila di mutan-aw bahala na sila, o katong di kaila katong mga kaila nga di mutan-aw okay ra. Yung naana man yun na katong di kaila may mutan-aw na to ani. Bali to nga istorya, no. Okay, salamat usbon ko mayong adlaw kanatong tanan aritas kanding humaniini katong pekan og pan, no. Kaya di man na mahigop og gatas pan lay ila mga igsunan kusog mo og pan og kanding. Basta na ako'y pan ako ning tagaan. Okay, salamat og mayong adlaw usbon ko. Okay na pamilawan yung kisap kanding.